Pagkapait kung si Misis ang maglagot, pila ka buwan kung di makahilabot. Kung ang akong junior mo aksyon naglihok, laptikan para muhumok. Ang akong asawa grabe kaluuran, kung sa iyang gusto akong balibaran. Bisag unsaon pa nakog alam-alam, dili na gyud magpahiram. Kung ang akong asawa bag-unang ligo, magsulog pa siya og purol nga mubo. Mulingiw og dili na lang ko mulantaw, kay mangisog akong upaw. Pagkapait kung si Misis ang maglagot, pila ka buwan kung di makahilabot. Kung ang akong junior mo aksyon ug lugnot, ako na lang gikinamot. Og lugnot, ako na lang gikinamot. Musta na day siling akong ugma, nganong wa ka man ko nimo sugna. Nahurot na intaw akong kwarta, kun ako mamisita. Insa man day siling imong gusto, sinibur nga upaw na ang ulo. Tungod ba kay naa siya'y auto, ako tiglimpyo ras minteryo. Dahil sa imong paglantaw murak na mugnaw, tidukuin taon ko kay ako na ulaw. Apan sa imong paglakaw dako gyud ang akong pagpanghupaw, kay wa hinuon nakaskur kining akong upaw. Kada adlaw nagsigi kong pamisita sa inyo ha, sa akong kabuutan ako'y tigyabos sa inyong arinula. Nagtuo ko nga hapit na ka musugot, kay kung maghigdata na nakupirmis imong lubot. Kung ikaw day siling di maako, sa lain na lang ko makikminyo. At na lang kung asun nga way ngipon, maayo to kay di kalasukan ko. Insa man day siling imong pilion, sinibur
day siling nga hubakon, tungod ba kay naa siya'y pensyon. Kung matigbak na kay sulundon, si tipur nga gahi nalagubhon, wa nagyoy mahimo isang ugson. Ingon sa Ginoo ako pagkagabi, kay nagabalik-balik na lang ko sa agi. Wala ko nasayod kung unsay angay buhaton. Mubalik ba ko, muhunong ba ko, umupadayon. Ingon sa kakuyapon, naku sa kakulba. Kay ba sige binuangan ko sa agta, kung mulantaw ko sa unahan, wa ko'y makitaan. Isag nagpurog ang tuhod ni sutoy kog dagan. Napunog na bangga sayan ng pagyud ko nahapla. Naganto sa hapdos na pango sa siging kadagma. Nisinggit ko tabang apan, way nakadungo. Hangtod nga nawala nagyod ang akong tingog. Abi kog mamatay na ko atong higayuna. Tungod sa kakutas naglisod ko o ginhawa. Ang akong duha ka tiil mura nagnabali. Kung ako mo siya git mo sitlit sa ang akong ihi. Unya kalit may nibunal na kuupunlan. Ngunit idamgura di ay ang tanan. Abi kog mamatay na ko atong higayuna. Tungod sa kakutas naglisod ko ginhawa. Ang akong duha ka tiil mura nagnabali. Kung ako mo siya git mo sitlit sa ang akong ihi. Unya kalit may nibunal na kuupunlan. Tungod bidamgura di ay ang tanan. Si tatay ug si nanay nabuntagan sila ug away. Tungod sa ako ang tatay nga nagsigira ug tagay. Si nanay perting laguta kay gipalit ang iyang kwarta. Si tatay perti ng hubuga pag uli wa nay kwarta.
away nga nabuntagan, suka ra maoy hinungdan. Si tatay nga nasukuan, abdi kaayong nituman. Pag abot na sa tindahan, ang tuba maoy nakitaan. Ang kwartang para sa suka, ipalit niya og tuba. Nagdumugay silang duha, pataka ragwara-wara. Si tatay perting hubuga, nalibat na ang mata. Si nanay nga napungot, igisag pa ang iyang lubot. Si tatay iyang gidumog, o gipatiran ang itlog. Si tatay nagutong-utong, mura siyag kalibangon. Hapit siya na kuyapan, kay nasa kam iyang bugan. Si nanay ni aksyugdagan, iyahang giblakingan. Natumbaok natikangkang, nakita ang bakukang. Dumugay silang duha, pataka ragwara-wara. Si tatay perting hubuga, nalibat na ang mata. Si nanay nga napungot, igisag pa ang iyang lubot. Si tatay iyang gidumog, o gipatiran ang itlog. Si tatay nagutong-utong, mura siyag kalibangon. Hapit siya na kuyapan, kay nasa kam iyang bugan. Si nanay ni aksyugdagan, iyahang giblakingan. Natumbaok natikangkang, nakita ang bakukang. Gigukod siya ni tatay, giyakan iyang munay. Si tatay wa kabantay, ibira iyang lagay. Nagreklamo ang akong kumari, tungod sa ako rapong kumpari. Kay kini kuno si kumari, nagsugod nag-vlog-vlog sa FB. Nagduda ang akong kumpari, basinog na siya'y lalaki. Kay bisag mag-inusara si Mari, mag-cellphone, magsigi, ug ngisi. Si kumari iyang gipanitan, kung ang cellphone ni Mari biyaan. Iyahada yung kining kuhaon, ang mga message iyang basahon. Si kumpare labihang laguta, kay may kachat ang iyang asawa. Ang message nga iyang nabasa, payakap puno sa iya. Si kumpare way daghang istorya, si kumari iyang gikulata. Iyang gidumog dito sa kusina, nablak ay gyud ang duha ka mata. Si kumari na iko sa suntok, bisag nag-reels ra siya sa Facebook. Imbis stars iyang gipaabot, nakakita noog aninipot. Si kumpari way daghang istorya, si kumari iyang gikulata. Iyang gidumog dito sa kusina, nablak ay gyud ang duha ka mata. Si kumari na iko sa suntok, bisag nag-reels ra siya sa Facebook. Imbis stars iyang gipaabot, nakakita noog aninipot. Si kumari labihang laguta, kay naigo ang iyang bona-bona. Si kumpari wa nakahibalo, nga ang payakap it means pa-follow. Si kumari wala naka-vlog-vlog, kay iyang nawong dako kayog hubag. Wa pa siya nakadawat og sweldo, iyang nadawat bukol sa ulo. Tungod sa reels ang akong kumari, ni pari gikarati.